Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Malipayong adlaw nga Domingo maigsoon ko ni Kristo. Anya na kita karon sa ikatulong Domingo sa ordinaryong panahon. Karong adlaw mao ang pagbukas sa kasaulugan sa National Bible Week. Hinaut unta nga kita mugahin og panahon sa pagbasa ug pagtuon sa Biblia kansang pagtulunan, makatabang sa pag-umol sa espirituhanon ug moral nga kinabuhi sa tanang Pilipino. Atong sugdan kining Santos nga Eucharistia pinaagi sa pag-ampo alang sa kanonisasyon sa atong igsuong Sugboanon, Teofilo Kamomot, nga unta mabayaw na siya sa kadungganan sa altar. Pag-ampo alang sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Dios, Obispo Teofilo Kamomot. Makagagahom o kanunay nga buhing Diyos. Ang imong grasya o ang gugma alang kanimo mao ang naghimo sa imong alagad, Teofilo Kamomot. Sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isip pari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon. Makanunayon sa pag-ampo ug maghihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siyang ibayaw sa kadungkanan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad. Papaubsanon kaming mga liupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among kipangayo. Nining bahina sa hilom atong ibungat ang grasya nga atong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nining Santos nga kasaulugan ato sa bihalad ang atong mga tagsa-tagsa kakatuyuan, lakip na kining mosunod nga mga pangamuyo.
Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, manduwi ang among mga buhat aron makapahimuot kanimo, ug himuwa nga magdaghan ang among mayong buhat, diha sa ngalan sa imong hinigugmang anak, kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog ariuban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Nehemias. Busa gidala ni Esdras ang basahon, atubangan sa katawhan nga nagkatigom, mga lalaki, mga babay, ug mga kabataan nga mao'y igo ng panabot. Ug gibasa niya kini diha sa ilang atubangan didto sa plaza, ug namati sila pag-ayo. Si Esdras nagbarog sa platapormang kahoy nga ilang gihimo alang niining katuyuan, ug tupad kaniya nagtindog si Matatias, si Simaya, si Ananias, si Orias, si Hilkias, ug si Maasiyas diha sa iyang tuo. Ug dapit sa iyang wala, diha si Padaias, si Misael, si Melkias, si Hasum, si Hasbadana, si Sakarias, ug si Misulam. Giablihan ni Esdras ang basahon sa balaod, atubangan sa tanang tao. O sa pag-abli niya niini, nanindog ang tanan. O gidayeg ni Esdras ang Ginoo, ang gamhanang Dios, ug ang katawhan mitubag. Amen, Amen. Pinataas ang ilang mga kamot, o giduko nila ang ilang ulo, o gisimba nila ang Ginoo, uban sa dakong pagtahod. Mihatag sila binaba nga hubad sa balaod sa Dios, o gipasabot kini, aron ang mga tao makasabot niini. Nang hilak ang katawhan sa pagkabati nila sa balaod. Busa si Nehemias nga maoy gobernador, ug si Esdras ang pari ug batid sa balaod, ug ang mga Levita nga nagtudlo sa mga tawo miingon, balaan kining adlaw alang sa Ginoo nga atong Dios. Ayaw kamo kasubo ni maghilak. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang imong mga pulong, o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang imong mga pulong, o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang balaod sa Ginoo hingpit, nagaalima sa kalag. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan, nagahatag og kinadman sa tawo ngayano. Ang imong mga pulong, o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang mga kasuguan sa Ginoo matarong, nagahatag og kalipay
sa kasing-kasing. Ang sugo sa Ginoo matinaw, nagahatag og kahayag sa mata. Ang imong mga pulong o Ginoo, Espiritu o ginabuhi. Ang kahadlok sa Ginoo malinis, nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang mga kasuguan sa Ginoo matuod, silang tanan matarong. Ang imong mga pulong o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang mga pulong sa atong baba o ang hunahuna sa atong kasing-kasing makapahimuo. Unta kanimo Ginoo akong bato ug akong manluluwas. Ang imong mga pulong o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang imong mga pulong o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Kay si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin, apan usara ka lawas bisan kun nagkalain-lain ang mga bahin niini. Sa samang pagkaagi, kitang tanan, mga Hudiyo ug dili Hudiyo, mga ulipon ug mga dili ulipon, binunyagan diha sa usara kalawas, pinaagi sa mao gihapong espiritu, o gipainom kitang tanan sa usa ka espiritu. Kay ang lawas dili usara ka bahin, kundili daghang mga bahin. Kun moingon ang tiil, tungod kay dili man ako kamot, dili ako bahin sa lawas. Wala kini maghimo sa tiil, nga dili bahin sa lawas. Ug kun moingon ang dalunggan, kay dili man ako mata, dili ako bahin sa lawas. Wala kini maghimo sa dalunggan, nga dili bahin sa lawas. Kun ang tibuok lawas matara, unsaon man pagkadungog niini, o kun dalunggan ra, unsaon man niini pagsimhot. Ang Dios nagpahimutang sa nagkalain-laing bahin sa lawas, sumala sa iyang pagbuot. Wala untay lawas kuno sa lamang kini kabahin. Apan sumala sa nasayra nato, may daghang bahin sa usa ka lawas. Busa, dili makaingon ang mata ngadto sa kamot. Wala ako magkinahanglan kanimo. Hinunua, dili kita makapadayon sa atong mga buluhaton, kun wala ang bahin nga atong giisip nga huyang, ug kadtong mga bahin nga atong gihunahuna, nga dili kaayo hinungdanon, mao hinuon ang atong giatiman pag-ayo. Ang mga bahin nga dili kaayo nindot tan-awon, nakaangkon sa talagsaong pagtagad, nga wala kinahanglana sa mas matahom nga mga bahin sa atong lawas. Ang Dios mismo
nagpahaom sa mga bahin sa atong lawas, aron paghatag dugang dungog ni atong mga bahin nga nakulangan niini. Busa, walay pagkabahin-bahin sa lawas, kundili ang tanang bahin niini may samang pagtagad sa usag-usa. Kung ang usa ka bahin sa lawas mag-antos, ang ubang bahin mag-antos usab. Kung daygon ang usa ka bahin, ang tanang bahin makaambit sa kaayo. Busa, kamong tanan, lawas ni Kristo, ang usag-usa, bahin niini. Diha sa simbahan, gipahimutang sa Dios ang tanan sa husto nga dapit. Una, ang mga apostoles. Ikaduha, mga propeta. Ikatulo, mga magtutudlo. Ug unya, kadtong naghimog mga milagro, o gisundan kini ni adtong gihatagang gahom sa pag-ayo o pagtabang sa uban, o pagmando kanila, o pagsultig laing mga pinulungan. Dili sila tanan mga apostoles o mga propeta o mga magtutudlo. Dili ang tanan may mga gahom, paghimog mga milagro, o pag-ayo sa mga balatian, o pagsultig laing mga pinulungan, o pagsaysay sa kahulugan sa maong pinulungan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausab kanimo. Ang sinugdanan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ni Kao, Ginoo. Minahal kong Teofilo, daghan ang nangako pagsulat og taho bahin sa mga hitabo sa atong katilingban. Gisulat nila ang gitaho kanato ni adtong nakakita gayud niining mga butanga sukad sa sinugdan og nagsangyaw sa mensahe. Busa halangdong Teofilo, tungod kay nakatuon man ako pag-ayo ni ining tanan sukad sa sinugdan. Gihuna-huna ko nga angay kining sulaton sa maayong pagkahanay alang kanimo. Gibuhat ko kini aron masayod ka sa tibuok nga kamatuoran sa mga butang nga gitudlo kanimo. Unya mipauli si Jesus sa Galilea ug diha kaniya ang gahom sa Espiritu Santo. Mikaylap sa tibuok kayutaan ang balita mahitungod kaniya. Nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinaguga ug gidayeg siya sa tanan. Unya miadto si Jesus sa Nazaret, diin siya nagdako. Ug ingon sa naandan miadto siya sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan ug gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni propeta Isaías. Gibukhad niya ang linukot nga basahon ug mao'y iyang gibasa ang dapit diin nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag, ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog, ug pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya, gilukot ni Jesus ang basahon ug giuli ngadto sa piniyalan ug milingkod siya. Mituto kaniya ang tanan nga didto sa sinaguga. Unya miingon siya kanila, kining bahina sa kasulatan na tuman karong adlaw, ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Daygon ikaw o Kristo. Mayong adlaw kaninyong tanan. Adlaw. Kita natay mga pangandoy sa kinabuhi. Nagkadaiya ang atong mga pangandoy. Depende sad siguro kung unsay atong mga edad, no? Katong mga tiguwang na, sorry for the word. Nasa gyud lain sa mga sets of pangandoy, no? Pero bisag unsa nga hutong sa ato nga pangidaron o unsay atong kahimtang sa kinabuhi, nagitay kumun nga pangandoy. Isip mga Kristiyano. Ug ang atong pangandoy mao nga mahilangit kita. Muna ito pangandoy nga malangit kita. Ug unsa may atong gamiton? No? Gamiton nga kahimanan aron kita malangit. Ang gamiton nato mga igsuon, ang atong lawas. Ang lawas mo'y mo sakripisyo. Ang lawas mo'y maminaw. Ang lawas mo'y mo trabaho. Ang lawas mo'y mo pasaylo. Ang lawas maoy mo istorya ug mga maayong pulong. Pero mga igsuon, kay buluan kaay nato nga diha sa istorya pagani sa Henesis, ang lawas sa tao huyang. In as much as ang lawas sa tao makahimog maayo, ang lawas sad sa tao makahimog dili kaayo maayo. Diyon mo ni ang atong mga pagbasa. Unang pagbasa, ikaduhang pagbasa, ug sa ato mismong ebanghelyo, nagpunting ka nato nga mismo ang Ginoo na ay pangandoy nga lig-unon niya ang lawas sa tao. Nga nangandoy o gamiton nga ma-realize sa tao ang iyang pangandoy nga mahilangit siya. Ug unsa man kini? Ang balaod sa Ginoo. Ang balaod sa Ginoo maoy maghatag og kusog sa lawas nga pilion niya ang sakto ug matarong nga pamaagi. Muna siya nga sa pagbuklad ni Esdras sa balaod sa Ginoo ang mga tao nahupay ug natigaan og giya. Sa pag-abli ni Jesus sa kasulatan diha ni propeta Isaías, niingon siya, ang gipamulong ko natuman mismo karon. Muni, ang balaod. Unsa may balaod? Gipangutana si Jesus sa mga banggiitan kaayo sa balaod sa Ginoo. Ingon ra ang Ginoo Jesus, duha lamang. Higugmaa ang Dios ug higugmaa ang imong isig katawo. Pero unsa nga klase nga gugma? Unsa nga klase? Kinsa man gugma ang atong panaminan o panag-ingnan? Ang gugma ni Jesus. Nga nagsangyaw karon nga niingon nga ang gipanulti diha ni propeta Isaías natuman. Tanaw na to ang gugma ni Jesus. Sa dihang nagtigom sila sa katapusang panihapon, nakahibalo sa Jesus nga usa kanila ibaligya siya. Pero unsay gibuhat ni Jesus? Gitunol mismo niya sa magbudhi kaniya nga si Judas ang pan. Gitunol niya. Muna igugma sa Ginoo nga atong pagasundon. Kay balo siya nga si Pedro nga part sa inner circle of friends ni Jesus, kauban ni Santiago ug ni Juan. Unsa may gibuhat ni Pedro? Gilimod niya sa makatulo. Pero unsay gibuhat ni Jesus? Sa dihang nabanhaw siya, wa niya tulisuka si Pedro. Hinuon, yang giingnan, ang kalinaw manaa kanimo. Muna igugma sa Ginoo nga atong sundon ang balaod nga maglig-on niining atong lawas nga makabot ang atong pangandoy. Apan mga igsuon kining balauda nga gugma mismo sa Ginoo, dili na karon siya usa ka idea lang. Matag silibrar nato sa santos nga misa, nakahibalo ang Ginoo nga sa dihang makasala kita gipikas-pikas nato ang atong lawas. Gipikas-pikas nato atong lawas. Pero ang Ginoo diha sa santos nga misa allowed himself nga ipapikas-pikas ug balik niya ang iyang lawas aron to make us whole again. Pagkarindot. So nining santos nga misa siguro atong pasalamatan ang lawas sa atong Ginoo nga gimantala diha ni San Pablo. Mo'y nagiusa og naghugpong kanatong tanan.
nga naglig-on sa atong mga mahuyang nga mga lawas. Kay nangandoy man gud ang Ginoo sad, kung pangandoy natong mahilangit, nangandoy sad ang Ginoo nga mahiusa kita kaniya. Muna mag-abot. Bisan pa man gani nga nangandoy tag mahilangit, nauna nagpangandoy ang Ginoo nga mahilangit ta. So sa pagpadayon na itong Santos nga Misa, atong pasalamatan ang Ginoo sa iyahang pangandoy nga gitisok niya dahil sa atong kasing-kasing. Ug nakahibalo ang Ginoo nga huyang ta. Mismo ang Ginoo nagbutang og giya kanato nga mao ang balaod. Ang balaod karon turay. Nagpakamatay sa krus ug karon sa Santos nga Misa atong gihandom pagbalik nga nagpapikas pagbalik sa iyang lawas aron kita malig-on sa atong pangandoy nga mahilangit kita. Ato karon bag-o ng atong pagtuo, nagatuwa ko sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulong kaadlaw na banal. Misakas sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasailoan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan, mag-ampo kita sa Dios Amahan kinsa pinaagi sa iyang pulong, nagbuhat sa tibok kalibutan, sa matag pangamuyo kita muingon, lamdagi kami sa imong pulong, Ginoo. Lamdagi kami sa imong pulong, Ginoo. Alang sa mga kaparian, nga puyan unta nila ang pagkadinihugan sa Espiritu Santo, aron pagsangyaw sa mayong balita, ngadto sa mga kabus. Mag-ampo kita sa Ginoo. Lamdagi kami sa imong pulong, Ginoo. Alang sa mga opisyalis sa atong nasod, masumala sa Presidential Proclamation number 44 ug number 1067, hatagan unta nilag pagtagad ang pag-umol sa moralidad sa ilang kaugalingon ug sa katawhan pinaagi sa pagpakaylap sa mensahe sa Biblia. Mag-ampo kita sa Ginoo. Lamdagi kami sa imong pulong, Ginoo. Alang sa nagkalain-laing pundok ug tinhuan, kinsa nagamit sa pulong sa Dios, nga dili unta nila himuon ang Biblia, nga hinungdan sa pananglalis ug kabingkilan, kundili mahimo kining tuburan sa katarong, kalinaw ug kahiusahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Lamdagi kami sa imong pulong, Ginoo. Alang sa mga kabatan-unan ug kanatong tanan, nga tagaan nato og dakong pagtagad ang pagbasa, pagpamalandong ug pagampo sa pulong sa Ginoo, nga maoy giya sa atong kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Lamdagi kami sa imong pulong, Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, ug si Blessed James Alberiuni, SSP, ang founder sa Pauline Family, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Lamdagi kami sa imong pulong, Ginoo. Alang sa mga mihalina sa laing kinabuhi, nga ang pulong sa Dios mahimo nilang abyan, padulong sa kaluwasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Lamdagi kami sa imong pulong, Ginoo. Mga liupo kita karon nga unta masumpo na ang COVID-19. Horacio Emperada. Maluloy-on ug mapuangurong Amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma
ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom, ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta, mangalagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Diyos Amahan, puna kami sa pagigugma sa imong pulong. Ang tuburan sa kinabuhi ug kaluwasan nga mao si Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang akog inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Duwaton no ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyo ang among halad,
Nga sa pagsantos ka namo, imo untang itugot nga magluwas ka namo, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay ug manaro. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mihani ikaw aron pagluwas ka namo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakigigala kanimo apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kinihalang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipigas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay wala lang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo
aron paghandom sa kamatayon o pagabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo, bidifil iyang kaabag nga obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Pasaylo sa mga nakasala kanamo. Pupili mo kami tuyan sa mga pagsulat. Hinunaan uwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ang
Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Panagdayat. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos nga makagagahom, itugot ka namo nga sa pagdawat namo sa imong grasya nga makabuhi. Maglipay kami kanunay sa imong hatag. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtod sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Hesu Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maigsoon atong nahatod kining santos nga Eucharistia sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay, tungod sa tabang sa atong mass sponsors karong Domingoha. Ug sa tanan nga ning tabang sa pagpahigayon ni ining santos nga kasaulugan. Mapasalamaton kita ilabi na sa atong mass presider, si Reverend Father Alberto Cabag Jr., ang Human Resource Department Coordinator sa Academia de San Jose sa Mandaue, Cebu. Sa atong mga lectors, choir ug technical crew, kaninyong tanan daghang salamat. Ug alang ni atong gustong mohatag donations, palihog, i-deposito lang kini sa Security Bank ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul. Account number 0181 00551 6001.
Daghang salamat ug mayong adlaw nga Domingo sa tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahala ng misa dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.